Ah! Manatang ba ta? Halay. Ah! Nindot diri nga please. Grabe no pagluap ni mo gud. Sana. Uri. So, what's up mga eskwelawan? Welcome back na itong public balik din no. So di ami public karon para ano na po nato ipakita atong mga hinanggaw nga talent. So sa dili pa nato sugdan, it's time to shout out. Shout out. So, shout out daya nila mga guys. Oh, Julitio Pugi, Sean, shout out. Maurice, Glyn, Cabriana, shout out. Commander Papart YouTube channel. So, please subscribe mga eskwelawan. Og kang Abit Sandoval, shout out. Bibi Karil, shout out. Og kang Jerusalem Simblante, shout out. So, thank you kayo sa inyong pag solid nga suporta sa mga eskwelawan. So, hinaot nga magpadayon pa mo og suporta. So, di na to nanganon. Diretso na sa video. Let's go. Up at the moon, drip, brum, skirt, zoom zoom, fake, no room. Kanang excuse me. Pwede mo tana boss? Masa mo ni marabilyosa diri? Mo ni marabilyosa? Oh, mo ni marabilyosa. Nindot sa siya diri nga place ah. Masyado ka naman talagang Ha? Usara? Asa sa diri mga pangalan paabangan katis ba? Ay kani. Dira? Mahal sa ni ko Andre boss. Mahal sa ni mga katis diri. Nindot diri nga please. Sarap. Sige, salamat po siya. Walay. Daan rin pagpalit. Daan rin pagpalit. Package daan ba? Salamat na. Duta rin Davita boss no? Usay lugar boss. Huwag yung intindihin itong Pilipitan din. Mo rin marabilya boss no? Hala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Duta di sa meeting dire. Ay baka ibugna kay dire boss ba? Galing ha? Magkagbas ba no? Hindi totoo yan. Ando toy? Ika mo kog syudad yun boss. Pwede na. Sa may galaw na turon dia boss. Meeting? Mo trabaho ka boss? Online. May noon? Gani ha mo di boss? Gani ha pamuntag. Ando ta dai daghan mga chika boss ba? Daghan ang chika eh. Baliw ka yata eh. Udo tay, wala amo pa mga waron boss. Manatang ba ta? Halay. Udo kay si Sayed ba? Ano ba to? Sa meeting ka may boss. Murag batsi ta tingali ko boss, murag abog atuon ba? Ya. Sige, salamat. Udo tay.เธอทำหัวใจของผมนั้นไหลเธอทำหัวใจของผมนั้นไหล Gris. Musta naman ka eh? What? Di na kakailan ako. Galing ha? Ako tong classmate mo sa ano, tong nakaigit purol ba?
Kalimot ka? Ganihara mo diri. Oh. Kalimot di ka di. Suri. Classmate sa una. Classmate sa una. Kalimot di ka? Ako mama, ganun do baka. Grabe no pag-luap ni mo gud. Sana. Suri. Legit ka, legit. Ha? Bahala ka sa buhay mo. Wow, uy, ate nakalimot eh. Galing ha? Kabatanon pa nimo nya, limpano na kay ka. Hindi totoo yan. Pag limitar eh. Asa daw ko nag-ilim. Ha? Asa daw ko nag-ilim. Ah, grabe. Tiha. Grabe limtanunan mo. Ito lang uy. Ay, Jin. Jin. Uy, kumusta naman ka, uy? Uy, ako ito classmate mo sa una. Hindi. Wala, numdum. Atong, nakaigit sa purul ba? Baliw kaya. Uy, ako ito classmate mo sa una. Grabe, pag-blow up ni mo, good. Sana all. Sana all. Kailan niya? Classmate mo na sa una. Di ini mo classmate ah. Taga-asa man kaya? Diri na. Oh. Galing ha? Aw, sayo. Aw. Sige, sige. Mas kalimot ni mo, day.